Maayong adlaw mga kaigsunan diha ni Kristo. Laing adlaw na usab atong pagkahisgutan kabahin sa mga pagtulon sa simbahan, kabahin sa pinuspikanong aspeto sa mga butang nga mitunga ni exist dinhi sa universo, sa kalibutan nato. Magis sa pinuspikanong aspeto gihisgutan usab bahin sa spiritual nga kalibutanon, spiritual world. So karon atong paghisgutan ang operasyon sa maong butang. If you would ask a questions, and according to St. Thomas Aquinas, what makes a thing to be what it is, how to identify a being, what kinds of being it is, unsang klase sa maong butang, sa kinay sa maong butang. So pananglitan, there are many levels of souls. Unsa na to pag-identify pagkaibaw sa maong butang mitunga kinaiya sa maong butang, sa English pa being. Pananglitan ang kanang kinaiya kamao mo rason, kamao mo huna-huna mo plano kay bawo sa mga butang nasa iyang palibot. He knows how to reason out, he knows things around it, and how to identify that kind of being. Na siya'y konsensya, na siya'y common sense. Kinsam ng klase nga being gitawag siya o rational being. Kita mga tao gitawag tawag rational being. Walay laing nga rational dinhi sa material world nga ni-exist dinhi kalibutan na. So lahi ta kay although bilong ta sa animals, pero rationally natay utok kay bawtang plano, kay bawta sa mabutang sa atong paligid, natay konsensya. Unlike sa mga animals, pananglitan gitawag og sensitive soul, baboy, kanding, baka, tanang klaseng mga hayop itawag sila sensitive soul. Na sila memory, na sila imagination, pero wala sila common sense. Di sa kaybaw nga hugaw na ilang ipangkaon, panlitan ng kanding kaon sa sagbot. So no, nature na niya kinaiya mukaon sa sagbot. Kay kung gutomon siya, siyempre mukaon siya sa bulsa, pero wala siya sa common sense nga kanang sagbot pala kana di na kuan kay bawas o kinaiya niya nga mukaon og sagbot kay mao man naan sa maong hayop, pero wa sa kay baw nga kuan din nga sagbot na nga para sa tao hugaw, pero ang tao kay baw nga ang sagbot di gina makaon sa tao, pero ang uban makaon para nang kamunggay depende. Unya laing bahin ang mga kahoy gitawag sila o vegetative soul. Anong vegetative soul sila? Wala sila'y imagination, wala sila'y common sense. Ang ilahara ay ang reproduction, ang growth of nourishment. So ang pagtubo, ang pagpadaghan, ang lang pagtubo o ganang gamot muhatag mukuha sa mga sustansya para sila mabuhi. Bubuan sila og tubig
para sila mo survive. Gitawag sila og vegetative soul. So nagkalahi-lahi ni sila. Unya ang kaning vegetative soul o ang sensitive soul hayop, ang ilang kalag niya na temporary lang. Kung mamatay ang kahoy, siyempre ang ilang kalag mawagtang sasad. Kung mamatay ang hayop, ang ilang kalag mawagtang sasad. Unlike sa tao, kay who exists siya kauman siyang kamatayon. So mupartik siya sa heavenly kingdom sa Ginoo. Ang kalag sa tao mahimo sa usama sa anghel. Unya kaning anghel gitawag siya spiritual being, bilong siya sa spiritual immaterial being, kay wa ang siya lawas. Ang yang operation, ang yang intelligence nasa yang kuan espirituhanon. Di nato sila makita, pero intelligence nga kay bawo sila sa mga butang scientifically, mathematically, philosophically. They transcends kumpara sa mga tao. Kay kita syempre nabilong ta sa material world, so atong senses, ang atong mind is limited, kay magdepende raman na sa senses kung sa atong makita, kung sa atong makuha sa atong utok, kung sa atong magras sa mga butang, magdepende sa imong gi-studyhan, imong mga experience in the course of our life living here on earth. Magdepende na kung daghan kag na experience pananglitan, kung daghan kag nakatunan, kung sa college daghan kag gi-eskwelahan, syempre mas labo imong kahibalo sa ubang mga tao nga wala mag-eskwela. Pero nabilong yapon sa material worlds, mas ang transcends pa siya kumpara sa mga tao. So diri na lang ko to matong video, kay taas na kayo. Nindot tayo live pero kaso di pa mahimo. Salamat sa pag tanaw. God bless you.